Bahala na, human ako sayaw. Dahan kayong bird sa babaw oh. Oh, lupad ang bird oh. Ganahan guys, Kevin na ng bird. Wala man siya. Tara oh, bird. Kami ni Alvin, ganahan na may igil. Eagle din yung ganahan. Hi guys, ako'y gabantay nila nangaligo guys. So, nara akong gibantayan sila nangaligo sila guys. Kay lindot juding na igabantay guys nga mga dagko. Nabi dako guys, so kapil pug kaligo ang dako guys. Nice ang view dito dapit sa babaw, buntod guys oh. Tara guys. Buntod. Ang amuang lugar guys. Tara guys, kada dihang buntura guys, kana ana among lugar di dapit yan na buntod gamay nga mingkuan. Diha ang amua sa lower tigian. Mana diha ang lower tigian guys. Diha ang asinan guys, dara kabalayan sa asinan guys. O dili kita diri ang mga balay-balay sa asinan guys. Dito ang Lapuyan. Ang Gabon guys. Oh. Nakadungog ko to before naka. Ito po yung mga bata dito guys, o nanganhi diri guys. Giganahan tud sila ganhi diri guys nga naami. Nga naami nangaligo. Nga naa sila nangaligo guys. Ako naligo guys. Ay kay di ko. Putubongbong na dito mga. Asa man? Dito bago. Puto bongbong? Kasi kaluto. Dito baligya ba sa kuana, nanay bago. Puto bongbong. Unsa man ang puto bongbong? Ito ba kuana? Kanang mga pilit. Di ko ganahan ang puto bongbong. Naay condense, naay kuana. Kontra kay sa kuha na. Ano yung papa kuya? Among mama kuya? Waon gud ka. Kuha ni kay eskwela na ugma. Ining wala siya klase ugma. Na may klase ugma go, di man pwede ko ay klase. Na gyud ay klase ugma. Hingtaob na gyud siya sugod o hapit ako nabot sa dagat guys. Ganina dito pa ang dagat guys. Karon no na diri ang dagat. Walang tay masikop diri nga isda guys. Ba may isda in town diri guys. Oy. Kinhason na yung mga suso diri kinhason guys. Oh pero wala pud koy nakita karon ba. Usay daghan mi ni diri usahay. Nanago. Init magud kay ganina. Langgam guys. Oo, langgam. Tulog guys, tulog. La, naikasag. Na isda kita mo isda. Kita isda guys, tanawag guys.